Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Pagkaroon din no, niya na sa laing sugilano no, nako ang pasultihon, so dili pa din no. Shout out ko no, kang Sil Nagal. Salamat kido idol no, sa panaminti ni mong pagpaminaw no. Sa mga sugilano, nga gikan sa RMA drama, salamat kayo no, Sil Nagal. Ug sa tanan no, nga nagsunod ang drama no, salamat kayo sa pagsubaybay. Bay no, masawatan po katong day no, pinadaki ni sa usa ka lalaki, babae no, nga nagpatago lang sa pangalan nga Olivia. Sinuwat kid no ni Ria Arellano, bahin kid no sa iyang bana nga sige sila lalis no sa iyang bana pagka taod-taod lalis sa pinagakuan lalis na pod. Bay no, bani ko no sa paminaw no sa kun ako ang pasultihon nga center si Olivia. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga murag nakita nako nga do na gyud ako kay kausaban ba. Ug kun nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Hindi ako isang laruan, dangal. Ay, inay, unsa man nay? Asa imong bana? Asa si Bibot? Unsa nay? Si Bibot imong bana, asa man taon dron? Na, ambot ug asa to siya gibutang sa Ginoo nay. Ay, unsa ba taon mo Magtiayon mo, nya wa ka kay bawo kaya na imong bana. Ay, wa man sagod may pangutan anay nay ug asa. Kay mao man lagi hapon, mangutana ka, tubagon. Nya nagtuo siya nga ang tubag nimo tinuod. Dili man gihapon nay kay bakakon man kay siyang dako. Ay, naunsa ba di ay mo? Ay, pasagihin na siya nay uy. Muulit na siya gusto niya nay. Barag doon na may problema da. Ay kanang nay, ay nalang pag-apil-apilan ni nay ha. Amo ra ni nay, okay? Ang sa inyo ra. Ngano, dili maapil ang iyang trabaho. Ang inyong mga gimbuhaton. Pagsulti mo ugwa na mo'y klaro pagbuwag mo. Nay. Damn, this is my jam. Pre! Sige mo na tagay na siya. Inom na ano. Ang saman, nakikasulti? Wa! Inom lang ka? Ha? Dilio! Unsa ka na Dilio? Pre, Dilio! Pre, Bibot. Lagi. Kay absent ito, sa na pre, taon kayo mo. Matuka niya ka. Abi mo, pre, kung sa gani na imong akong, kung sa gagahi na imong asawa, pre. Mas gahi na ako asawa, pre. Ay, magsulti na. Wa ka kibawa na akong asawa. Kung sa bato pa na siya, pre, mao na gitawag og batong bantilis. Ha? Kung nakahoy na siya, mao na gitawag og kahoy magkuno. Pre, ang ako yung asawa, Ayman. murag tug kahoy nga yakal. Uy, simple ka tao na naibida sa di mo. Di juga talkan si bro, simple kinayakal. Natural, sa man di ay. Mao to'y pinakagahi akong nailan. Kanang sugoon na imong pagpanghugas sa mga plato. Mahurot na lang nagkabuo ka mga plato. Wapag yun kapanghugas. Purbida sa ni mo, ilayor kinas kong asawa, sugoon ni mo, lingo-lingo lang, palingog-lingog na bayana. Murag di ka nung gahi yung gayo. Mauna mo na kagahi, sige mo na kong guys. Pre, sa iyo na kayo na, pre. Sige. Sa iyo kayo na. Ako siyang giingnan nga. Kung dili ka gusto mabiyaan o gwapong bana, matuog unsa kong isugo ni mo, ha? Di kayo mo na pagsupak, ha? Tesa, mutana ko ni mo, pre, ha? Gahi mo yung kanang imong asawa, ha? Giyon sa yung pagkontrolar anay imong asawa, pre. Be, ang to? Kato imong itambag na ko, mao na to? Ha? Mao ba? Nya, patuo kasi atong... Patuo na sa ko isulti. Di siya magsupak. Ha? Inigingon ako nga. Ayaw pa na ba, ha? Kay ako rin mo na ba? Di ko na siya manaba. Ako rin manaba. Kata di mga nay. Usara lagi ka sulti, pre. Kinasikatan na na. Usara kasing ka, pre. Di na siya matingog. Nay kausay. Pero tinakusukua. Akong gibanghagan. Akong giingnan nga. Muingon gani ko nga ako'y maglungag. Ako'y maglungag, ha? Ha? Ako gani mo ingon nga ako'y mangutaw. Kasabot ka, ha? Supak-supak ro na. Piti ka ro. Basta dili kang tingog, pre. Maluoy na lang ko ka. Pagkabungot ito, di ba, pre? Ay!
Oy, bibot. Oh, nay. Dali sa, magsulti ta ka diyo. Oh, nay. Kadiyot ha. Ngano, nay? Sa problema ha? Awa ko'y problema. Murag ka mo ang dunay problema. Pito sa istorya. Karong taon, nay. May buong pakag nga no. Tungod kay nakita nako nga murag wa na gyud lami ng inyong patuyo. Ang inyong kaminyoon. Nay. Usa man mo, wa na mo mayong tinagdanay sa imong asawa, bibot. Nay. Kay ugwa naman gani mo'y paglaom nga mag-uli ang mayo ninyong kabubuton. O pagbuwag na lang mo, oy. Nabuwag na bitaw mi, nay. Sa? Oh, nay. Nabuwag na mi. Dugay naman nabuwag na niya. Oh, pumalagay ko kalibutan. Ang galing kay Bayag Yuta, nay. Kalibutan na ba? Usab noon. Kanina, dokol. Hanggaw ka man kahaka. Agay, dokol. Ang taon na kung una, nay. Kikibaw ko dokol to. Mo na. Kita eh. Nga pa kung taon ka ng kaldero, taon na eh. Di ni kaldero. Ay, bida. Unsa man na, di na kaldero? Ako ning arenola. Ang bangas kapag nakindot. Nanay sa doy, manghapak ka din kang mga arinula taon. Ikaw pagtarong, bastos ka kang ikasulti ha. Bida sa nimo nay. Kung naingon man mi ani nay, no, gumikar gyud sa mo anak nay. Siya man kaingon ani. Ngano ni ina nako nga magtubag-tubag ko. Pasangin lang dahil ni mong akong anak. Oh, laki na tinuod mo ko na. Kung sabot mong ipasabot, nga dugay na mo nagbuwag sa akong anak. Oo, dugay na kay siya. Dugay na may nagbuwag higdaanan siya sa katre. Ako nasaog. Hanggaw ka mag-ikasulti, oy. Amo mo siya ni tinuod na nanay sa doy. Abli na. Oh, daan pagin ko. Klaro kay tunob siya gilagi. Tara mo anak kay. Nagsultihan, no? Ilibak na sa ko ninyo. Ka mga marites gyud ninyo, oy. Aba di oy, Olivia. Bida. Karon magkakailala imong anak nay? Ano di ay? Nabali na din panahon. Siya na ang giilan nimong imong anak. Kung ako, imo na kong umagad. Silence! Ah. Ingon na kakaway ko respeto na ako, Olivia, nga imong inahan. Nay, Tingalig nalimot ka. Kung kinsa kinihina si mga tubangan. nay, ayaw na lang kung pagdrama diya. Good, wala lami, nay, uy. Olivia! Unsa man gid ay gusto ninyong mahitabo, ha? Magbinasulay o magmahayay? Be. Oy, hala, kawatan ko nung nay nay. Oy. Watay labot anak ko. Unsa na sila diha, oy. Ang atong Uy, problema ala. mo atong unahog sulbad. Oy. Uy, Ay, magsaba. kinsa ka, uy? Baka sumangawa mo'y nakita nakasabot mo. Ha? Uy, kinsa mo? Kinsa man mo, sir? Ay, nalang mo pangutan ko kinsa ko, ha? Nakita mo niya akong kutsilyo nga gida? Ah, Ha, ikini. Bago rin akong gipapahid ni Dindo. Ay, wala mo dahil Dindo. patay doktor. Si Kuan dahil si Tikboy. Tikboy. Oh, Di kay limaray. Tiyan nga, naduslak ini. limak tiyan. Oh, Sir? lima ka tiyan. Kini akong kutsilyo, kundi sobra pas na po. Ano? Ano? Kinuor ko. Sa tuyo ni mo, uy. Kung manulis ka, huwag kay mahagdaw na mo. Gani, naglalis pa mi karon kung kasi mo pahit na mo paniud to. Unsa? Mauna. Ay, kung ina nga, ako pa'y pagastuho nyo papalit para paniud to ninyo. Ningon day mi, taka mo lang sa kasir, uy. Uy, sa may tuyo ninyo na mo, sir. Kung luguson mo ni mo, sir, palihog lang. Ayaw lang apil lang akong inahan kitiguang na siya. Uy. Ayaw pagbuot niya, Olivia. Ay, apil ka? Ay, sir. Kung unsa may plano ninyo, no? Palihog lang. Tagsa-tagsaon lang min ninyo, ha? Ayaw lamig dunga na kay dili man pwede og imo mindungan nun. Uy, nga nung di man pwede, ha? Akuan man, wa man gundi sila magtingog ang iyang bana, sir. Tinuod na, sir. Huwag may magtingog anak. Kaya unsaong bati man nagbatasa. Ay, pati ko tasa. Ikaw! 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 Pagilaw mo! Pagilaw! Ala. Pagilaw mo! Ano ka siya Ada, noon ko? kasaba noon mo. Huwag ko'y daot ang tuyo ninyo, ha? Nangawat ako sa pikas bahay. Nga kaya nasakpan man ko, mautong dagan ko, nga. Kaya nakurin na naman yun ko, mautong isod lang ko din sa inyo. Para di ko madakpan. Ay, sa ato pa, sir, dili ka repe, sir. Di.
kawatan ra ka, ug napugos ra kapag ani para dili masaktan. Good, very good. Mao na. Uy, sayang. Oh, Bisag unsa ba ka oy kriminal ka gihapon? Ay mo pagsaba, kinara nang nangita na ko. Musaba, gani mo, hutdo na magpatay, ha? Ay, musaba. Kunuton man nimo patay. Aw paliw kunahan ni akong bana oy. Ay, ito, boss. Sila unahan, boss. Kay, asa ko, naman daw, hinungdan na ni tanan. Ikaw ay hinungdan. Asawa si mong kigol. Aw. Sige sir, unahan na siya sir. Siya to, unahan. Pagilong, Sige, sige, una. pagilong, maglagod ko ni ko, nahong ko ni tiguaron. Ay, nayati na. Ay, kuan, sir, okay ra, sir. Ako na hinuoy kuan, sir, unahon ni mo. Kagwanga ka. Paghilo mo, good mo, oy. Paghilo mo duha. Pahama kayo mo da. Maglagot gani ko ron, ah. Kulatahon ko manerong tawana. Ganong ako may magkulatahon man lang. Ang maglagot man ko. Lagot ka? Ay, lagi mo saba di ha? Gano'n di na maglugod sa manang. Gamay na lang, ha? Gamay na lang. Ikaw ay- ganina pa ka, ha? Ay, mo saba ha? Mo saba. Among tayo ni tanang yung kalaki nyo na. Hilom lagi! Da. Okay. Bida, nanay eh. Darang inyong gipangita! Ay, saba di mo nang bida di mo. Saba, di mo manang tiguanga kay. Tiguang day, ha? Da. Ay, sakita na. Bitaw. Iapay. Kaya pa na rin. Da. Kuyapan lagi. Kaya pa lagi, Kuyapan. Ay, di ara inyong gipangita ni sa kadres amo. Di ara dire dakpan na ninyo. Dali mo! Dakpan ninyo! Dahil lagi may, isang kagaling lang ba? Sige. Mayo kayo niyari diri. Dakpa na ninyo. Hanggaw ng tawhan na. Kalit lang ng miso din sa among panimay. O gipang hostage mi anak. May gani, wa mo maunsa. Wago taon. Hapit ang manggani mi ripon anak. Ay, bubab. Pero wa magagamadayon og rape nang. Wa kay banga man. Oh. Mamili magripon. Hanggaw. Sige dakpa na ninyo. Isalbisan ninyo. Lagot gani ko ron. Kulatahon ko man ron. Dakpa na ninyo. Ay, salamat taon ninyo. Salamat ninyo. Natana Olivia. Maligtas sa sod. Oh, asa naman ba na mo? Nasa sud. Oh, wala na gapilo karga. Ambot lang. Nadali na, manuta. Oh, iisira ng kuan ha. Si Sir yung nagtarong ang pultahan kay basig na nasa musod. Huwag yun may magdaho nga masudlan mig daotang tao dito sa among bay. Ug may nalang gani kay naa si nanay nako. Unya, Asa naman tumbana ni mo eh. Asas bibot? naambot lang nay oy asa. Oh, naunsa. Asam na din tawhana. Awa na, sibat na. Na, may pagkipapa-apel to mo kargas patrol. Maria, pinuko ninyo. Ha? Maria, pagkarga ko nyo. Apil kong tulis ninyo. Derang paraw nay ay. Ay, may nang klarohon ta ni Olivia. Bibot, Ang unsa may klarohon ni mo nay. Klaro naman na. klaro sa imong mata. Oh, unsa yung klaro na, ha? Gusto na ako maklaro. Unsa gyud ang inyong status. Sige. Sige, sulti mo. Unsa man, nga sige pa mi o dili na? Oh, unsa man. Ako na iso, kaklaro pang rikto, anak. So, klaro pang rikto. Klaro hana. Gusto kong mo desisyon na mo. Ikaw, Olivia, unsa man. May gusto ka pa, aning imong bana. Nay, ang akong gugma ng tawhana, hagbay rang milayas kay wa na kaagwanta. Ikaw, Bibot, unsa man. Unsa man, may gusto ka pa sa kong anak. Nay. Kung hagbay pa nang nilaya siyang gugma rin ako sa imong anak na, no? Mao sining ako, silang dunga naglayas. Kaya words na gudan. Lagi! So,
klaro og tataw kayo. Gawa na kay gugma, wala mo'y gugma sa usay gusta. Ikaw, Olivia, saman, dili na kasi mo ba na? Di na ko, ana. Kung gusto ka na, imo na na. Buwan ka diha. Okay. Sige, ingo na lang ani ha. Dili naman gud ka madamog hilot, no? Sige, maayo ani, magbuwag-buwag ta. Ikaw, Olivia, bahala na kag-asa ka. Ug ikaw sa bibot, bahala na pud ka. Kay ako, muli ko sa probinsya. Hasta ko na, muuli sa kong probinsya. Sa uli, sa go. Hanggaw man ka mo eh. Magsunod-sunod man muna kung asa ko uli. Ug asa ko adto mo. Oh. Ayaw mong sunod-sunod na ko mga kanahan mo. Ano din, ha? Ikaw na idunay probinsya, ikaw ra? Ha? Sige. Kamu na lay pamiya. Kaya ako na lang magpabilin din eh. Ay, ako sad, magpabili na lang sa ko din, hey. Ulo, baw na ko kay mo ko ipliti. Kanahan man ka di mo eh. Nahala eh. Iwas mo sa inyong away diha. Bahala mo. Nay! Pliti na ko, nay! Oy, nay, patring, nay! Nay! Asa ka, nay, oy! Nay! Mao na akong problema kung unsaon ni namo nga magkabuwag bisa kong bana kay murag magsunod-sunod man ni nako. Unsaon ko di siya? Unsa man kamo ang pasultihon? Olivia. Hello! Ate Bryce, good morning! Hello, my lord. Dong, Nanek! Kumusta ang itong manok mo bubok? Tari mo. Kabiyak naman sa gulo itong Domingo, dong. Ari ba? Yahaya ning nanik. Sige kabihag do. Yahaya ning nanik do. Kumusta sa tanan na itong mga kaigsunan? Labi na yun sa Kabisayan ug Mindanao, sa syudad sa Sugbo, Tibok, syudad sa Sugbo. Salamat sa inyong pag-imog overall ng biruan mo sa mga programa diri sa RBN DOH Cebu sa programa ni Atty. Rufil Banyok. Unang radyo, unang balita di ay ni Ma'am Ken o ni Sir Arnold. Nya straight to the point ni Atty. Rufil Banyok kung sa tanan na itong mga drama, hindi kagabi ang straight to the point ni Sir Benji Tahian o ni Sir Buen Algono. Salamat kay Atty. Buen Algono. Thank you kay ninyong tanan ha. Salamat kayo. Ate Jen? Yes, Kuya Alan. Magpasalamat ta pirmi gyud sa mga mama, sa mga lola, sa mga lolo, sa mga papa, sa mga uncle, sa mga auntie, sa tanan-tanan. Nga pirmi gyud ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Nya para sa mga dagko, happy kaayo. Ilabi na nga akong iyaan nga mo inom gyud Don Pepe Tablia, Wilma, Yayoy, Baguio das Olango. Unya ugom-ugom mo sa Diamond Yema OBM Special. Palit mo kay Crunchy Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay, si Mama Gina, sa dapila sa to. Ay, kalain ma, o di ka i-greet ma. Mama Gina, good morning mo diha. Sa tanda ni mo mga amiga po din ha. Kaya mong ka-istorya diha. Mga bata, inom-inom gitag dun pipi tablia. Mao na the best na itong imnon ha. Salamat kayo mga bata ha. O niya, kinahanglan mo inom kita pa doon sa eskwelahan kay para abtik o glagsik kay atong uto kay taas gyud kang energy gyud tinuod na mga bata kanang dun pipi tablia. Hindot gyud kay na ipainom sa atong mga anak taon. Ha, kamo mga gilikanan, ang dami gyud nag dun pipi tablia. Ang inyong anak ini kabuntag, ini kamata, mga taon-taon yung gumapamaho, paim na dahil doon pipitablia niya, paugum-uguma og OBY may special, og Diamond may special pa doon sa eskwelahan. Unya, kitang mga kamong mga dagko, mga ulitao, kung mag-chat-chat mo, normal naman ron sa mga bata, batanon ba chat-chat, pero moderately lang ha, dili na to imnon nga kanang hubog yung kita. Ang ato isumsum, ang atong Paulitos Macaroni Crunch, og tasty fish cracker. Unya, salamat po kayo sa tanang mga tao ni Former, Kapitan John Ramos, nagbuhat siya ang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning ni Muria. Sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Basta Tolino, Kuya Nick Pipito, Dodong GR Pipito, Ciudad Sugbo. O sa tanang mga tao ni Ma'am Shane sa Bromwich Page. Salamat kayo. Naanas Facebook ang Bromwich Page. I-type lang na ninyo niya. Mao na yung trabaho sa inyong panimay. Kung na mo'y trabaho, na mo'y kanang higayon sa paglimpyo o patrabaho sa inyong mga dagko kay panimay, tawagan na ninyo ang Bromwich Page. Salamat kayo. Unya
unya sa tanan pong mga tao ni Vice Mayor Choi, Asdar Sir Ricky, Asdar Sir Ryan Kangki. Ma'am Kasmer Ararao, good morning natong tanan diha. Sa tanan natong mga tao diha, Ma'am Kasmer, sa imuhang sa office ni Vice Mayor, kamo banduha si Ryan Kangki og ikaw, Ma'am Kasmer, may gada diha. Paimna na og ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix. Mao na nindot kayo. Imnon sa ato ang pagtrabaho sa opisina kay di gyud ka magduka. Nindot kay na imnon ang ato ang Sid Panyawan Coffee Mix. The best gyud kay na nato imnon. Unya, sa tanan, sa opisina ni Kunsel Francis Ispares o ni Kunsel Lester Daan, ni Kunsel Joel Garganira o ni Ferdi Rabaya, Kunsel Ferdi Rabaya o ni Kunsel Johnny Caballero. Ang ilahang mga tao ang ipainom ang Sid Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon, Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ingon man, kaya mga bukol-bukol na ito sa itong lawas. Ato nang imnanog Sid Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulos sa kadlaw inom. Sa buntag na ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inikaod to maugyapon sa imong pagpaniudo, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Maugyapon sa imong pagpanihapon, inumdaan sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok. Tungkol kay doon na makatambal, anak. Kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula. Sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Okay, salamat kay Ate Pres. Ug sa tanan itong mga kaisunan, kinahanglan nga manghaplas yuta sa tuang sedle naman to kay mauni tinuod nga huwag tag sa itong panuot. Pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul. Kuto sa kabataan, ilikay pagyuta sa dinggi kung mga plasta sa tuang sedle naman to Unya mga driver nga magsakit ang dapi-dapi, likod, o gunsa pa na diya, paa, o ang tanan na itong mga bagtak, bikugan, haplasan na nato sa sedle naman to nga tinuon nga mutabang nato pero sa butaan harapalit sa butika, di ba din? Tinuod na, sa butika kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalahin tayo pang Panyawan Herbal, unya makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran na puyo, ya o sa tikasakyan ng motor, pwede rin kita mag-order na Shopee. Shopee na lang kay para ato ang ihatod sa ato ang panimay. Unya, kinahanglan nga mo mag-Shopee lang ta kay para og layo mo panimay, layo ang inyuhang balay sa mga butika. Shopee na lang ang ato ang orderan. Bob! Good morning, Sister Lisa Conde, mabagon endang lady, Sister Konsihal Grace Redores, tugi pa ilong slate. Ang inyong prayer meeting diha sa dili pa mumuato, sure God, gamit na to sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, para magpabilin kitang batanon, younger looking kutis artista, kutis porcelana. Sabi na kasi mo mga staff diya, no? Sir Sammy Lauron, ugmamer na Lauron sa Summer Seals, sa Libelia Dulit Karkar. Ayaw ka makalimot, ha? Pangutana lamang sa butika para original good at tumapalit, no? Ilibin na, magkita ni mo dyan sa sulan na ito kong label. All capital letters, Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kayo niya sa tanan itong makaigsunan. Kita nasayod kita nga kinitoksin, maugini mo daot sa itong blood cells. Ato blood cells, importante kini. Kay mauni tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Hindi ka daot ani major ng mga sakit ang ato ang maangkon.
atong maangkon cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, ug uban pa datong balatian mo nang kinahanglan gyud ka. Buinom og GD Tox Plus Herbal Capsule kay ang GD Tox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tag sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligod sa atong vital organs. Unya, ang atong pag-inom ani usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Mao na siya. Mura ra mitinas na nato, kuno pa kay balatian pero doon na kay balatian kinahanglan katulo ka inom. Buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Pero imnan gyud ani mo 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtag ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian ug aron ligon kanunay ang atong vital organs inom gyud matag adlaw og G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Kay number 1 kining mo flash out sa toksin sa atuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karagad Ang lawa. sender nato si Ma'am si Inday Olivia. Ate Olivia. Pres. Oh, si Inday Olivia ang iyang problema kay kanin sige silang lalis taon na niyang bana taon sige silang away nya. Di dangtang nga 3 minutos away basta magistorya away hangtod nga naabot ang higayon nga nasudlan silang tulisa dito. Away niya iyang mama kay isugon man ang naglagot ang mama bunalag arinulang tulisan kuyapan nadakpan ginoon o kawatan dito dili ta tulisan karon gabalik nibalik sila sa ilang topic nga ngano sige silang away hangtod nga niabot ang desisyon nga papulion sila sa ilang palayason sila sa iyang mama Ate Pres, puros sila mulayas. O buato yung, niingon yung mama nga, muli ko sa probinsya, ko siya, ikaw di ay dunay probinsya ma, kuyog mi. Kuyog sa diyang bana, kuyog mi, ana. O niya, niingon siya, kabulan din anilang mo. Ako lang muli dito sa probinsya, niingon siya, kuyog lagi mi ma. O sige, lakaw na, layas na din siya. Huwag mo ko'y pliti ma, ingon niya bana. Sa ingon sa babae nga kuyog lang ko ni mo ma kay kuan ana wa gyud inahinungdan nga topic wa gyud kalakaw ang yarag mama nila kaw Ate Pres sila bilin gyapos bay banang asawa wa gyud sila inahimo taon kay ni uli naman ilang mama mao ni problema taon ni Inday kuan Inday Olivia unsaon man ninamo taon ani pagmataan natin Pres Ray Uy, magtarong na silang duha, uy. Magpagsabot silang duha. Dagi. Mao ni akong problema kung saan na mo nga magkabuwag ni sa kumbana. Gusto lagi sila magbuwag Ate Pres. Kay murang magsunod-sunod man ni nako. Saan man nako. Palihog tubagi ko nimo. Kung asa si Ate Pres si Inday Olivia, mukuyog pod ang iyang bana. Bisag asa sila. Nya iyang bana tao na tan-aw na ko niyang bana nga murag wa man may mo iyang bana Ate Pres. Wa gali sa plite uli sa probinsya. Mura ragwa magbuwag kin kuy-kuyo. Murang kuyog ba? Ato sa probinsya, ato sa probinsya. Mao ni, saon man magtanaro na lang taon mo dong oy ayon lang pagbuwag-buwag kay naabi na sa Bible do nga ang giusas Ginoo dili mahimong buwagon sa tao. Mao ra man gyud pirmi basahon ni Bambina basta manginani nga mga drama mao na gyud na basahon Bambina. Bam, unsa way kasultin mo diha Bambe? Dili Kamo, sa inyong pagkalamitan, so, kasal ba ni sila? kasal na sila Bam. Tinga Kaya ko, di pa ni sila kasal wa siya mga doy. tinga ko, Buwag. yung menu sila, yung maram like ring, o giro, di man magkaduo. Tinood bitaw. War ba sa ni sila anak Bam? Tungod siguro ni kay wa sila anak no? Inaana siguro na di ba? Holman pa sa kabuan, but naon tagi bam nganak. Aluay. Bugiro, Pedro. Kabuan, kadang dugay na sa kabuan. Nga naman lagi na mga anak mo disay sa Diyos. Diyos. Sino may dili ka anak? Kung ari ka dire sa Mateo 5, verse 13. Mateo 5, versikulo 13. Kamu ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawadaan siyang kaparat, unsaon pa man sa pagpabalik sa kaparat ini. Kiniwa na'y kapuslanan, ug angay na lamang nga ilabay unya tunuban sa mga tao. Ambot sa butan ni, Boyong kag-asin, ang inyong relasyon, wala naman ko'y ayo. Unta nalibog ko ninyo, o gano'ng nagkaminyo. Wala timpla. Oo, ang timpla sa inyong matiayon sa inyong pagpuyo. Why gugma? Why gugma? Unsa man na? Basta may paning kabuti niya imong gidabang. Nalibog ko, naamang kong tinuod ko ban kuno nga, ulitaog sa daga, padili pa man kuno kung mugawas ang tinuod nga kolor sa ilang pagkatao. Ikaminyo na kuno. Kaya ano na ba? Susubay
kinakaon ko ha. Parehar ko na, bana kasawa niya, inidaga, di yun mutot, pero magminyo na, guba tutoy, kalbiya. Daan ang igit. Ano na? maona nga kanang giingon nga o sa daga ko litaw pa dili man gud mogawa sa tinuod nga batasan gani sa kaon lang kuno bisag gutom inubusog na kay mawa pero inigtaw minyo na ato na didto mao nga ngutan ako unsa man inyo kami nyoon wa ba mo'y gugma ngano na daw pila ba mo katuig nga nagkahinig gumaay Bitaw. kaysa unang panahon mga man kinig gugmaay dugay man gud kayo mo nang magsuwito na sila sa ilang mga batasan. Ano, lain naman ba? Kanang Uwan uban naman, kanang cellphone na may manguyab ron, di naman kanang... mauna ni, mga kadingan sa unang panahon, doon na uban nga mga Mauna, kulbaan ka eh, makita ni may mong level, kulbaan ka. kulbaan ka. Oh, Unya, atuon pagkis balay. Kulbaan ka, karon wa. dili pa yun, usay, dili pa yun kakalito kung na ka isulti mo, kurong ka. Kurong bitaw. Unya karon, sa una sang panahon, ang relasyon ti unay gud nga mga relasyon sa magtiayon dunay uban nga mamatay nga asawa ang uban maamba kung kapel Tinuna. lungag sa lubnganan sa cemeteryo Tinuna, kuyog yun Okay, tiyaw na. Datang do ka buwan man awa di na mahila. Nay, Pero ang uban, mabiyudo siya. Unya Mulipay to, ba? ma'am. Pag-ambak ni man, kasi nagtukmod ako. Oh, niyo man, niyo. nay uban Pero unay mabiyudo ba? Kanang ikon siya. Eh, thank you, biyudo nung ko. Wa sa kong ngay thank you. Ibdan. Wa kong thank you. Mobi, di mo silingan, ay, lipay kasi namatay ang asawa. Okay na ano ba din siya relasyon dahil sa laing babae? Pareha ko ni Kuya Ricky Bangis Garisa. Yaya, Pedro. Biyudo naman. Ay, sing kabuang. Lakaw wait ka uban. Kanis Pedro may may pangasawa kong guliak. Kung may pamanhon. Kay kanang murag dili gud sa mausap sa iyang pagkasiya ba. Sa ulitaw pa? Lagom. Pero gusto mo niya, lagom gyapon. Ang yawa ka, no? Pagsabot-sabot mo, Inday. Oo, pagsabot-sabot mo, Katawado, Inday. Randy tayo. Oh, pagsabot-sabot mo niya sa laing bahin dito na as kasulatan giingon nga bisag unsa inyong buhaton ang tanan ihalad og pasalamati gyud ang Ginoo. Kamo wa gyud mo'y Ginoo. Wa. Kung ari ra ba ka sa kanang na ang pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, kanang katawag sa English og Sacred Heart of Jesus. Pag sa karang katiguan, tagom na Corazon de Jesus. Ako, ganahan ko sa kanang humili ni Father Kate gapon. Kaya, ingon siya nga, kita gipakamatian tas Ginoo. Ang Ginoo wa magkinahanglan og halad di ka nato. Ang gipangayo sa Ginoo nga halad ang atong kasing-kasing nga pure, limpyo, matubang kaniya, nga limpyo ka. Mao na gihatag sa Ginoo. Ikaw mismo mao gipangayo sa Ginoo kay gipakamatyan kaniya. Okay, ang Ginoo mapung pa, mamay unang nahigugma na to. Unya pa yung sa Ginoo katabit nung lagi mo tanang nga unsay labing dakong sugo ingon nga higugma ang Dios. Ikaduha higugma ang sa katao. O ingon ana. Mao nay di mo usa ka maalamong gipuntanan ni Jesus nitubag siya nga tinuod ingon nimo magtutudlo. Kining tanan og sundo nako mas may pa ni sa gihalad nga mga sinunog nga mga halad kaning mayong kabubuton pagsunod sa mga sugo sa Dios. Ang duha ka labing dako nga mga pulo. Amo, dahil sa to yung Kamo Dilia, aw sa to? Olivia. Dahil Libya. ang nagpatabag sa Olivia ba? Bam, okay. Wait, ang nagpatabag ang asawa. Olivia, patawag siya. Patanawa ko siyang pauta na diri o sabi dong kuan. Kay mato pa niya diri nga mao ni ako problema kung unsaon ni namo nga magkabuwag mi sa kumbana kay murag magsunod-sunod. Wa man gud encourage sa simbahan. No to divorce. Mao gud encourage na simbahan. Mao lagi kung doon na ba mo'y gugma. Doon na ba'y gugma ang inyong pagpuyo? No? Kaya sa ako nang gingon, kung why Ginoo ang inyong pagpuyo, kasi ako ipadayon ako ako naputol ganyan Gulyat, kung matupar ba sa ikaw, napulog usa nga saan ni Ginoong Hesus sa kaning mga saan dito sa kanang Sacred Heart of Jesus, gingon nga, ang magdebosyon sa iyaha, ug ang mag-agni pagyud sa uban, may tungod sa kaning Sacred Heart of Jesus, ang ato ko mga nasuwat na dito sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Muna si Bakukon sa metabo nato, tuwaan na tanan dito mabalaka kay nalista na tadaan niya. No? Ngayon wala magsige mo kaaway. Asa man ninyo kasing-kasing na himutang. No? Wa mo yung balik. Usa kanin balikas ka na makawin. Wa kay kasing-kasing, wa kay batikon, wa kay atay. Usa na!
Kaunitiban mo na. Okay. Oh, pero katong di gibalikas usa na kay wa mabalikas. Unsa man? Katong wa kay tuli. Ngala. Tinuod ha, ang inyong gugmay patay babad sa inyong magtiayon aron ang inyong pagpuyo mo tunhay, dunay kalinaw, dunay gugma, dunay pagpanisayloay, dunay kaluoy pag higugmaay aron linaw, hapsay ang inyong panagtiayon. Salamat sa pagdagan tingtuluman yon. Kung ako ang pasultihon.